Ezekiel 36. Ang Ginoo miingon, Tao, sutihi ang kabukiran sa Israel ug ingna sila sa pagmamati sa akong isulti. Ako ang Ginoong Diyos nag-ingon. Ang inyong mga kaaway nagsulti, tan-awa ang karaang mga bukid, na amo na gayud. Busa sultihi sila nga ang Ginoong Diyos nag-ingon nga ikaw Israel, gihimong kataw-anan sa tanan, sa dihang nailog o gipanulis sa kasikbit nga mga nasod ang imong kabukiran. Busa pamatia ang isulti ko kaninyo o kabukiran, kabungturan, kawalugan o kasapaan, og mga dapit nga nagunog og mga syudad nga gipamiyaan. Kini ang giingon, himuon ko kini tungod sa akong kaspo sa ubang kanasuran labi na sa Idumea, nga malipayong miilog sa akong nasod tungod sa mga pasibsibana niini ug nagtulis niini sa tumang kalampingasan. Busa sultihi ang nasod sa Israel ug ingna ang iyang kabukiran, kabungturan, kasapaan o kawalugan nga nag-ingon ako ang Ginoong Diyos. Tungod kay kamo nag-anto sa pagpakaulaw kaninyo sa ubang mga nasod, misilaob ang akong pangabubho. Busa nanumpa ako nga pahiagumon ko sa kaulawan ang maong mga nasod. Apan kamo o kabukiran sa Israel, mananga o mamunga alang sa akong katawhan. Ang mga Israelita kay mamauli man sila sa dili madugay. Dapig ako kaninyo ug hatagan ko kamo sa akong pagtagad ug daruhon kamo ug pugasan. Padaghanon ko ang inyong mga lumulupyo, ang tibok banay sa Israel ug may lumulupuyo na sa mga syudad ug tukuron pag-usab ang mga dapit nga nangugunog. Pasanayon ko ang mga tao ug ang kahayupan ug sama kaniadto daghang mopuyo diha kaninyo ug panalanginan ko kamo labaw pa kaysa kaniadto. Unya makailan na kamo nga ako mao ang Ginoo. Magsuri-suroy na diha kaninyo ang akong katawhan, ang mga Israelita ug panag-iyahon kamo nila ug mahimo kamo nga ilang panulundon ug dili na mga matay sa ilang kabataan. Ang ilang kabataan. Mao kini ang giingon sa Ginoong Diyos, kay ang yuta giingnan man sa katawhan. Gilamoy ninyo ang mga tao ug gihikawan ninyo mga kabataan ang inyong nasod. Busa dili na kamo magbuhat sa ingon, dili na kamo makadungog og mga pagtamay gikan sa ubang mga nasod o pakaulawan pa kamo nila og dili na gayud. May tabo nga mapukan kamo, nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya gihinan ako sa Ginoo. Tawo, sa didto pa ang mga Israelita magpuyo sa ilang nasod. Ila kining gihugaw-hugawan pinagi sa daotan nilang binuhatan. Ang ilang panglihok ingon kahugaw sa babae nga gidugo. Busa gipahamtangan ko sila sa akong kasuko tungod sa dugo nga ilang gipaagas ug sa mga Dios nga maoy nakahugaw sa nasod. Gipatibulaag ko sila ngadto sa nagkalain-laing kanasuran o gisilutan ko sila sumala sa daotan nilang binuhatan. Sa dihang didto na sila sa laing mga nasod, gipakaulawan nila ang akong ngalan o ang katawhan miingon. Mao kini sila ang katawhan nga pinili sa Dios, apan gihingalan sila gikan sa ilang nasod. Tungod niini gipanalipdan ko ang balaan ko ngalan nga gipakaulawan sa katawhan sa Israel didto sa kanasuran nga ilang giatuan. Busa ingna ang mga Israelita nga nag-ingon ang Ginoong Diyos.
Ayaw ninyo sabta o katawhan sa Israel, nga nakahukom ako sa pagbuhat niini tungod kaninyo, kundili tungod sa akong balaan o halangdon nga ngalan, nga gipakaulawan ninyo didto sa mga nasod nga inyong giadtuan. Ipakita ko unsa kabalaan o kahanglangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo. Pinaagi sa akong buhaton kaninyo diha gayud sa ilang atubangan. Kuhaon og tigumon ko kamo gikan sa nagkanaylaing nasod ug dad-on ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan dakip sa inyong pagsimbag mga Diyos-Diyos. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Adto na kamo magpuyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan ug mahimo na kamong akong katawhan ug ako mahimo ng inyong Diyos. Unya luwason ko kamo sa inyong mga sala ug hatagan kamog daghang makaon ug dili na kamo abuton og kagutom. Pabungahon kog daghan ang inyong prutasan ug ang inyong kaumahan aron dili na kamo mag-anto sa kagutom nga maoy hinungdan sa inyong kaulawan at tubangan sa kanasuran. Inyo unyang hinumduman ang daotan ug salawayo ninyong binuhatan ug nilaran kamo sa inyong kaugalingon tungod niini. Hibalui ninyo nga buhaton ko kini dili tungod kaninyo. Angay kamong maulaw ug mahinuklog tungod sa inyong binuhatan o Israel. Nag-ingon ako ang Ginoong Dios. Nag-ingon ang Ginoong Dios sa adlaw nga hinluan ko kamo sa tanan ninyong kalapasan. Papuy-an ko pag-usab ang mga syudad ug ipatukod ko pag-usab ang mga balay. Ang yuta nga kaniadto walay kapuslanan pagaugmaro na ug ang mga taong makakita niini moingon na. Kining yuta nga kaniadto wala hipusli nahimo nang sama sa tanaman sa Eden ug ang mga syudad nga kaniadto nagun-ob ug walay taong nagtikaw-tikaw karon lig-on na ug daghan nang nagpuyo. Unya ang mga nasod nga inyong kasikbit makaila nga ako ang Ginoo maoy nagtukod pag-usab sa mga dapit nga sa dugayng panahon walay nag-uma. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini ug buhaton ko gayud kini. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Hatagan ko pag-usab og laing kahigayunan ang katawhan sa Israel sa paghangyo kanako nga padaghanon ko sila sa makadaghan sa kayupan nga gihala didto sa Jerusalem sa panahon sa mga kasaulugan aron malukop ang mga syudad sa magpanon nga katawhan. Unya masayod sila nga ako mao ang Ginoo.